Hello guys, sa parang adlaw day guys, kay hapon naman magtuwa ko sa iring og manok. Da, ori gitugo ni ma'am na patuwaan ag kani para sa manok. Kari para sa iring. So let's go guys. Pag pamujo napunta na ani. Ay, sa sino ko. Dali ra kadto oras dari. Dari tas likod kay dia mendarig mga iring o manok. Lami ka dun yung mga manok ka kay hampuong. Lami ihawon ba? Kaya di man ato. Kaning iring kuno di kuno ni, di kuno ni. Kinahanglan kuno ni atungan makaon kay kuan. Kanang lugan. Mag-uban. Pan. Gahi anak pan. Dan ako ganyan nagguna-guna. Hawa man mo. Yahay mga manok, kaagpan. Tak makaya na dari. Nabinag ako ng usa. Karon pa ko kasuway ang tibuok kinabuhi. Ug ni tere pa. Ingnen kunog ang amo nga. Kaming duha sang uyab dari da magtenga ra sweldo sugot ba para na kuno kuyaban baw malabo mampud mo sugot. Ja og eskwelahan na. Na napadliksi. O eskwelahan. Bakasyon na naliksi dari. Hindi na may buwag. Ja, kada Domingo man pa di op na ha. Di ra kajokuan kaysa atus lajo atus kuan Cebu lajo puto ka juda tagsara ko kadiop aray What's up, Ming? Manok sa unahon, Ming. What's up, dia? Stay put sa. Taming. Ta.
magtuba duha. Magduha, Ming. Imo. Ming! Ato ka. Dagan, dili ka ansain. Hugasan na na ugma ilang tuwaan na. Laka na. Ka na, Ming. Arig kuhan, guys. Abuhan. Anak ko magdungag puhon. Taa na, Ming. Ka na ka. Mag-atong pa na. Di itlog dia. Kana. Kana, Ming. Guna ta, guys. Guna.
Init naman. Laba, di po ko ganina guys na. Labhan. Ilang sanina.